lang, ayaw ug tagda, mga silingan nga libakira. Sakit lang kana sa ulo kung imong tagdun, mga taong way mga lingaw, ikaw dauton. Wow, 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 wow. Relax lang, ayaw padala sa mga tao nga kontrabida. Imbis nga mo suporta, i-down hinuon nila. Relax lang, mari o kalma. Ayaw ug tagda ang chismosa, di sila malipay kung mo success ka. Kung unsa ang tinuod, ikaw ragyod ang nasayod. Wala kay giatakan nakatungod. Oh, kung naakay ikahiubsan sa ilang istorya nga mga bakak lang, himuan ng inspirasyon, mas successful ra ka puhon. Relax lang, mari o kalma. Ayaw ug tagda ang chismosa, di sila malipay kung mo success ka. Kung unsa ang tinuod, ikaw ragyod ang nasayod. Wala kay giatakan nakatungod. Oh, kung naakay ikahiubsan sa ilang istorya nga mga bakak lang, himuan ng inspirasyon, mas successful ra ka puhon. Relax lang, mari o relax lang, mari. Hey, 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 relax lang, mari